Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposomos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud yung boss kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Oy paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pizza 13 na. Nining buwan karon mahigala sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na tagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutanan karon nga buntaga mga higala kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte napasulod na sa Daheg Penitentiary Institution. Mga kahigalaan, kaganinang alas 2:34 kaganinang kadlawon oras sa Pilipinas. Straight to the point. Pasado alas 7 kagabi sa Daheg. Straight to the point. Pagtagad mahigala anhi sa anak siya mo istar samtang magpaabot sa trial sa pasangil nga crime against humanity sa iyang administrasyon. Straight to the point. At pagtagad do butaga mga sukintig paminaw. Nakatugpa sila sa Rotterdam sa Daheg Airport alas 4:54 sa hapon. Local time mahigala sa Daheg. Apan alas 11:54 sa gabi na dinhi sa Pilipinas. So sa ato pa kinini ang wa magkatukman ang atong oras indayken, no? Ay layo na kay niya the Netherlands mga kahigalaan. Liban ka pila ka oras tanan pagbiyahe indayken. Pilipinas padong sa Dubai, Dubai padong sa the Netherlands. Mo ni nahitabo mga sukintig paminaw, no? Ang mga Pinoy nga mga supporters nag-atang ng daan. Mo ni kuyaw-kuyaw mahigala nga ang katawhan mahigala ang katawhang Pilipino mga kaigalaan dili lang sa Pilipinas kundili sa tibuok kalibutan mga sukintig paminaw nga nagpakabana nini mga panghitabo sa atong nasod karon. Straight to the point. Bisan asa mahigala ang mga Pilipino, labi na pag-ingon nga adto dadon sa the Netherlands, dunay mga Pilipino nga nakontak nako kagabi mahigala nga padung sa dito day. Dunay mga concern nga mongadto mi kay among tagaag jackets tatay digong. Masabot nato mga kaigalaan nga dunay gyud mga higalay pagpakabana sa day dito indayken. Aware sila sa mga issues nga nahitabo sa Pilipinas. Ang ato mga kaigsunan nga tuwa sa gawas sa nasod. Kaya tanig pagtagado nga buntaga mga kaigalaan, no? Ang mga Pinoy nga mga supporters nag-atang daan sa pag-abot ni Duterte sa gawas mahigala nga bahin sa pasilidad. O pag-abot yun sa convoy sa mga sakanan ni Singgit kini. O Duterte, we love you. O send him back. Matod pa sa mga Singgit o nag-chant sila o Duterte, Duterte. Mga sukintig paminaw. Straight to the point. Medyo lahi ni nga tilimadon mga sukintig paminaw, ha? Kaya kini mga tawhan na dito mahigala sa the Netherlands. Ang amag imong pasanginlan sa nga doon ay vote buying dito. Ato lang nang ipaagi katawa kay kato bang sa Hong Kong ni pasangil sa nga doon ako na vote buying. Ayay, murag lahi ning istoryaha Ining sa the Netherlands, layuan na ba sa Netherlands? Og naay vote buying, mo di kita katuo kay di ko kabot ang ayuda dito na pita. Lagi tala
lang ni katawa-katawa mo na akong giingon mga kaigalaan nga kato mga supporters may galang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Siyempre nagbangga man ni karon mga kaigalaan ning mga lain-laing mga opinion, lain-lain nga mga feelings. Kato mga pro BBM mga kaigalaan, okay man sila. Kato sa mga pro Duterte mahigala medyo lahi po ng ilang mga opinion o ilang gibate. So nga to lang tambag nga sige lang, relax lang. Ay alam mo palabi diha, control lang sa inyong mga gibate. Relax lang, take it easy. Kaysa ako nagingon mo binta-bintaha na lang ni gamay ha. Nga kana na ang Marcos Senior, si Bongbong mga higala, iyag yung idol to iyang papa. Kay kadtong si Marcos Senior, timan ang iyang gikakontra to kadto mas Ninoy. Parihan ning sitwasyon na ha. Si Ninoy Aquino pagtugpa sa eroplano diha sa tarmac gipusil patay. Ha? Sa man ko giingon sa mga naminaw na to nga mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte, relax na mo, ay lamog kayo, kontrola lang inyong debate diha. Ha? O, kanto pong mga pro BBM o pro Duterte, kontrola lang ninyo. Ha? Apriyal ba ito mga Pilipino? Magrespetar na ilang ta sa itong opinion. Nya, kanto mga Duterte nga mga diehard supporters, mga DDS, ayaw lang mo palabi diha, kontrola lang kay mas bibinta-bintaha ni. Sa ako nang giingon, sige lang. Nga naman, kang Ninoy, gipusil patay man gito. Ang kani, ang Duterte mahigala, gidakop dito sa airport og unya mahigala dunay mga daghang mga questionable ang proseso sa pagdakop nya. At least gipalupad siya dili layo man mahigala na nawa man ang iyang presensya sa Pilipinas, bita na lang kay katos Ninoy nawa ang presensya sa Pilipinas, namatay man gyud. Panahon to mahigala sa administrasyon ni kanhi Marcos Senior. Kini karon nawa mga higalang presensya ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Pilipinas, pero at least to gida sa layo kayong lugar dito sa Netherlands. Bubita-bitahan lang gamay, pag-abot dito mahigala, pag-abot sa Dubai ang mga Pilipino to apod ni sugat. Pag-abot sa Netherlands to apod mga higala mga Pilipino ni sugat sad. Nya ayaw kung ingna nga inyo na abot baying to. Di na siguro po mag-abot ng ayuda dito na pita Atalig pagtagad lumuntaga mahigala sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong i-discuss mga higala ning medyo technical man gud ning atong diskusonon mo na nga nangita ko pamaagi unsaon nga atong kuan gyud ma-simplify og maayo no kay kahibaw man ko nga atong mga listeners people from all walks of life na minaw mahigala sa itong sibianan DYHP mo nga nangita ko pamaagi nga ma-discuss nato nga masabtan gyud sa tanan Onya technical kini mga sukit paminaw kay questionable man ning dako. Questionable pa man ni mga higala nga kini ni ang in fact do na may kaso ini ngadto karon Supreme Court ang TRO gidinay no kay kining unsa pa may TRO nga tuon man nakalupad ng mga eroplano. Kining tugpa naman gani mga sukit paminaw sa nabutang nga medyo lisod na to TRO pero ang main case So padayon mga higala og ang habeas corpus ang certiorari og prohibition So ang question ani nako ang question ani may gala medyo technical ni napita ako na i-discuss na napitang technical kayo kadtong pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa airport nasakto ba tong pagkadakupa? Straight to the point. Doon na ba'y basis? Ikaduha, ang proseso nasakto ba? Imagine ka na? Mga naminaw na to karon atong klaro na objective lang tas pag-discuss may galas balaod o inyong ta objective lang yun mga kahigalaan. Ang pagdakop doon na ba'y basis? Dakong question mark. Ikaduha, ang proseso sa pagdakop, sakto ba? Kanang imagine ka, ang abogado di kasuod gani. Ang iyang anak mahigala nga abogada, Vice President sa Pilipinas sa anak, wa kasuod. Sakto pagkataan ng kalakiha? Straight to the point. Sakto pagkaaning dagana? Kantanig pagtagad lumutaga mga kaigsunan sumanuban karon ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kunya, silaw sa adlaw kana. Munang klaro kayo sa mga tao. O di lang ang katawan sa Pilipinas ang nireact, hasta ang katawan sa tibok kalibutan nireact. Dito sa Netherlands ang mga tao, grabe ato sa kinana kuno sa tadigong. Isugat sila dito. O kana makatabang mo nagdako sa part po ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga makahatag og dugang kusog. Nga bisan pa man nga tuon layo na kay siya apan ang presensya ang katawhang Pilipino mo nang kagabi dito sa iyang eroplano ni address sa daan. Dunay mensahe sa katawhang Pilipino. Ato ni pagtagad karon mga sukit ti paminaha. Ato nga kining sa balaod ako i-discuss ni mahigala
technical ni mangita ko pamaagi nga ma-discuss nato maayo, pero unahon ta sa ning mga daghan pa magay running story ba ni ang atong analysis unya na lang. Unahon ta ning mga teknikalidad o kining mga nag-updates mga sukid tig paminaw. Kay dinhi sa ato gabi nagmotorkada pod mga kaigalaan ang mga loyalista mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte og sa ubang bahin sa nasod labi na dito sa Mindanao area no nga nanggawas ang katawhan og nang motorkada kana lahi man na nga kwan. Wa man na taga igisnak bisag isnacks na lang aron na magmotor kay. Makapatapok ka kag tao anak karon na Idol Clint. Ug wa makapatapok kag basta-basta ang tao nga wa ganit nimo taga bisag pandisal na lang. Delikado ni. Dako ning tilimadon kay ang mga tao wa mga higalay nagpatapok nila nga nay nang hatag og snacks. Apan ni adto sila. Way ayuda apan nangadto. Nagtapokay. Mo ni ang angay tan-awon ron, ha? Katanig pagtagad rumuntaga sa Banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na sa laing balita dunay usa ka mabdos patay, samtang naangol sab ang laing tulo ka mga tao, human na atrasan kini sa mini dump truck nga gingong nawad ang break sa may barangay Kambangog, Dakbayan sa Toledo. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now, atong pagtagad may galas dili pa tamad tos tundugan diskusyon timan inagmaayo. Nga kini ni ang wa pagani mga higala manghatag kinig akap og tupad pero nagtapok ang mga tao. Monay angay pamanandungan karon mahigala ni Marcos Jr. Kay kini ni ang medyo lahi kini nga tilimadon, Lahi kana nga tilimadon kay kanang magpatapok kag tao. Medyo mangagda ka kay unya kana na ang maingon ka nga di ay snacks ginagmay. Medyo posibleng magtapok or imong inon nga magtapok ta kay di ay akap o di ay tupad. Pero kini nga wa may akap ni pero nagtapok. Sa to pa voluntaryo ni sa ilang kaugalingon. Agoy. Lahi ni nga tilimadon ning inani. Di pa ko maadto sa hisgutan ng technical kaayo. I hope nga ato ning mapasabot mga higala sa hinahinay bala nga ma-simplify nato ni. Ang unang pangutana naa naman ni ang kaso Supreme Court. Og unsay sulti sa Supreme Court, ako isip abogado nga nag-discuss diri mo tahod ko. Sa Supreme Court. Now, kana mahigalang pagpangayo og TRO gidinay na sa Supreme Court atong respetaran. Nganuman tungod kay wa naman sad mahimo namang moot and academic kanang TRO kay wa naman ang eroplano. Ang importante ko na sa temporary restraining order nga na pang eroplano diha nga makaya pang maabot mga higala. So wala na ang TRO, but ang main mga higala nga petition na ang certiorari og ang prohibition. Unya ang petition sad mga kagalaan ni Kitty Duterte og ni Basti nga habeas corpus na asad mga sukid ti paminaw. Ato ni pagtagad karon mga kagalaan. Unsaon man ni ron nga doon na may conflict ini ron, no? So ato ning isgutan mga higala kay ang na-conflict ini labi na mga higala ining pagdakop gibase sa warrant of arrest nga gi-issue didto sa ICC. Ang gikontra niya nining warrant sa ICC ang atong fundamental law nga mao ang konstitusyon. Ang atong batakang balaod mao'y nabangga ani niya ron, dili ni ordinary law. Ang gibangga ini ron. Mo na itong timan-an mga sukid ti paminaw, dili pa ta mo hisgot sa kinini ang krimen nga gatubang, alleged crime nga gatubang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang ato ini aresat ta mahigala sa unsa man kay may tabo. Nga kini mga higalang balaod, kini mga higalang warrant nga gipagawa sa ICC nga giimplementar dinhi sa atong jurisdiction, ang iyang gibangga mismo ang ato mang konstitusyon. Ang Bill of Rights mo iyang gibangga. O moingon tag konstitusyon ang atong batakang balaod. Ang atong fundamental law didto mga higala. Sa to pa ni sugot nga ang atong gisandigan nga balaod nga mabuntog lang niining balaod sa langyaw. Straight to the point. Mani dakong question ron. Ako i-explain ninyo nga nga ang gibangga ang konstitusyon ato fundamental law. Ang pinakalabaw balaod nato kay kini mga balaod nga
gipasas Congress kanang mga Republic Act mo na mga balaod ba na kanang mga ordinance pod balaod gagmay na kanang mga ordinances diri na sa ubos kanang mga kini na lungsod sa city mga ordinance na ilang mga balaod. Andito sa Congress mga Republic Act. Ang pinakadakong balaod yun ang konstitusyon. Ang atong fundamentalo. Mo'y gibangga ni ron. Makatugot ba? Makatugot ba ta? Kini mangutan na lang ko kay naa naman Supreme Court na makatugot ba ka ang atong Supreme Court? Pero kung sa decision Supreme Court mo tahod ba ta? Para nako mo kuan ko dili ni sa ingon nga pag influence. Ang pangutanan nako makatugot ba ka ang ato mahigalang soberenya sa Pilipinas nga ang atong fundamentalo gibangga niini karon o ang atong fundamentalo maoy na ukang mo'y mapildi ani mo ni dakong question. Ha? Unya ako i-explain ang basis. Unya pag-implement lamang ka na ang abogado di kasod. Rights man na sakyos. Ang abogado may kala makaistorya ikaduha ang abogado anak pagyod. Vice Presidente wa kasod. Wa na sa makita Duterte dito sa kini ang si Sara o si Digong wa magkita dito sa airport. Unsa naman ni? Napatay batakang balaod ani? Or muraga idol na mga higala gyud nagpakita na sa si BBM sa iyang idol gyud niya si Marcos Sr. Mao kini mahigalit tagantag pagtagad standby human lamang si pipila ka pahinomdom. Straight to the point. Now mo ni ron nga kining pagkadakupa mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Dili pa ni mga higala angay mawad-ag paglaom kamo ninha. Labi na tong mga emosyonal kaayo. Ha? Kontrola inyong emosyon. Kaysa ako nang giingon og sa kanta pa ni wa pa ta maabot chorus. Kasi magdahaw man na mahigala nga ang mga Pilipino hasta dito sa the Netherlands nagkatapok sila mga kaigalan. Murag manimbawt yung balhibo nga bisag tuwa sa the Netherlands mahigala layo na kaayo. Di ba pila ka oras na ng biyahe indekin? From Philippines to Dubai to the Netherlands. Pati layo Ha? Tuwa na gud sa laing aping sa kalibutan. Pero ang mga Pilipino tuwa nagtapok. Nasa dili pa tamad to ani names ari sa tabi unahon ta sa ning atong sa sugbol lang daan sa be. Kay kagabi nagkwanto dunay mga motorkadang nahimo, no? Unya kini pagtapok sa mga tao ba nga sa ilang kaugalingong kabubuton kay may nanghatag og snacks ini. Nanihapon ning daan nya iya highlight panihapon unya magtapok ta kay pariha ta og prinsipyo pariha tag baruganan. Kani. Mo ni ang nahitabo naa pay video ani dong. Ang kini siya sa kuan ni ito gabi nila bay. Okay. Okay. Kasakinan, no? Kagabi ini may galan nilabay gusto sa stasyon. Kani sa mga four wheels ni lahi pa to mga nagmotor o nya to taon. Akin ni mga nagmotor. Bebe sige no. Mo ni siya. Okay sige. Sa Cebu pa lang ni ha. Unya nato ipakita to sa Netherlands na taon. Sa Cebu ni. Mga nagmotor. Nagasaba-saba sa kadalanan. Papakita sa ilang simpatiya mga higalan ining mga panghitabo karon pagpakabana, no? Ya, tiya mo na, oh. Oh? So sinabot ni sila mga kikilaan, wa man ingon niya kwan. Kini katawhan naman gid eh. Ang katawhan na gid man ni kwan. Ano? Ang noise barrage ni.
daghana niyo. Kini sa Cebu na nga panghitabo. Okay, freeze dong. Sa Cebu pala na wapay labot sa Mindanao, ha? Nya kini may galaw ani man tawa man ni mataga igakap. Ang lisod ana patapukon nimo og ari ka mahigala sa administrasyon gipatapok ng daan, gilibrihan ng sakyanan daan, gipa-snacks ng daan, gipakaon na unya pag-ingon nga, okay, be magdungan ta BBM, matay mingaw man. Pero kini may galawa man eh. Ang ilang pagkadto voluntaryo man eh. Kani sa kuan pa lang ha, sa Cebu pa lang eh. Di arita mga kagalaan sa kuan. Ngano man nakakita sila sa aktual nga sitwasyon ron. Ha? Wala na kong question. Naklaro man labi na karon nga niya ang social media, maklaro nimo. Unsa ba ang kini ang lahap ba? Lahap. Ang unang pangutana kini bang pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte valid ba ni? Doon na ba legal basis? Unang pangutana na. Ang sunod mga higala, ang prosesos pagdakop na sakto ba? Tawa? Ato ipakita sa anim suwi katotoang. Klaro mas mga tao ni. Katong si Duterte na sa sulod o niya nagatubang Santore. O man di niya pasudlon ang iyang anak nga si Sara Duterte. Nga di man pasudlon nga apil man na sa Miranda rights na nga dunay right to have a counsel ang usa ka accused. Nya kaning anak abogada man. Ha? Mahimo mang moingon sa nga akong anak mo akong abogado ani. Ngam di man pasudlon. Kini paminaw ta kuno audio dong. Kini lahap man ni. Foul ni. Be pwede audio. On record. Ako ang humingi ng record. Ang anak mo pupunta dito. Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari. Bigyan mo ng pagkakataon. Kasi ayaw mangyayari. Magdadala ng galit. Ayaw niyang papasukin. Ayaw niyang papasukin. Grabe, deprivation naman. Abuso naman yan. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila. 80 anyo. Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear. Yes, sir. Hindi papasukin, sir. Hindi niyo. Ano magana? Fresh kamay dong. Yes, sir. Hindi papasukin, sir. Imagine ka na. Dili ba na foul? Ha? Iba man ko, laylay man tagbaruganan. Doon na may uban nga. So, kogi kayo Duterte. Pero, kani, ito'y pasubay lang ang konstitusyon. Balaod lang ta. Kini nga pagka, wapay labot sa basis sa kay, o ako discuss ang basis unya, medyo, technical kayo, unya, discuss sa po na, ha? Unahon tani, kini pag-implement, kini. Asab ka mangita na, nga, ang iyang anak may galam, dadoon ko yung layo, dadoon ko sa the Netherlands. Suod lang ang iyang anak, kung maingon siya nga ako ng kwan, kasi Turi may nagbasa gani sa Miranda Doctrine. So si Turi nga nagbasa sa Miranda Doctrine, alang magsagwa sa kasabot sa gibasa og maahon. Nga ang usa ka akusado dunay katungod nya dunay abogado. Bisa pag abogado sa Duterte dunay sa katungod nya mo kuhag lang abogado. O kana iyang anak abogada, mo qualify diha nga akong anak mao'y abogado nako. Mismo gani sa impeachment trial, si Duterte mahigala nga amahan mo abogar sa iyang anak. Pwede man. Kini dili pasudlon. Bisag sanga na lang nga counsel niya na. Sanga na lang nga iyang abogado. Og labos tanan sangan nga iyang anak na. Ay nalagrespetar rin ng Vice President. Inanak man mo. No? Inani man ni mahigalang kalakiha ron. Imagine ka ng Vice Presidente sa Pilipinas inanaon. Sige, ay na lang ng Vice Presidente. Ang iyang pagkaanak, ang iyang pagkaabogado. Nga siya mo i-counsel sa iyang amahan. Kini foul ba ni? Kini pagka-implementara. Lari man kag-dili pasudlo nila mga sukin tig paminaw. Dahil ito balikan to gamay dong be. Kasi Turi mo iyang gikakon na ni. Bebe, gamay lang. Ito paminaon. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila. 80 anyo. Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear. Yes, sir. Hindi papasukin, sir. Hindi niyo. Ikaw. Yes, sir. Upon my order. Hindi mo pinapasok. Yes, sir. Upon my order, sir. Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae. They can visit you at your detention center, sir. Kiyawa na, oh. Asa man ni? So, ang mga tao, ana, before ko mo adto sa unahan, kaniha, ang mga tao nagtanaw, oy,
Nagtanaw ang katauhan. Kasabot sila kay foul ni. Ha? Asa mo kay ibutang ko no sa inyong kaugalingon be. Ibutang ninyo sa mga naminaw nako karon. Duna mo dahay anak ron or kauban sakop sa pamilya nga dunay kaso gidakop baka panalitan karon. Or ibutang ka lang, nakasaghid og sakyanan, na-drive imong anak giadto sa police station nga ikaw amahan or ikaw igsuon. Di ka kaso dito sa di ka kabisita dito, di ka katanaw. Labi pag abogado ka nga na may rights, nga na ay abogado ng akusado. Pero gimension ko dito ang anak ko abogado ko. Oh. Eh naman say right nga na i-counsel. Eh foul man niya ang mga tao ba nagtanaw man. Katong uban naman may kasukong Duterte tong uban kay lain-lain magkasako nang gingon. Lain-lain magpananaw gud ang mga tao. Ang nagtanaw Duterte hero siya, daghan ang nakakita ana. Doon na po nagtanaw Duterte nga murderer siya. So okay, respetaran na to. Pero kaning pag-implement sa warrant mga higala nga gi-issue pa gyud sa ICC. Dili pa nako na i-discuss na napita nga ang pag-issue ana, ang ICC man nag-issue ana. Nasakto ba kana, nasubay ba na sa konstitusyon? Akong question pa na. Pero ano tas pag-implement kay na naman kana. Okay, granting kay na naman. Pero kini dili ba ni foul nga ang anak ko abogado ko? Imong abogado di pasudlon. Ha? Balik-balik ka dong, gamay dong. Nga nagtanaw mga tao ani oy. Bebe, sige. Oh. Sige. Nag-uusap tayo dito. Sabi mo sir, 8 o'clock sir eh. 8:30 na sir. May hinihintay na po na anak. Hindi, siya. On record. On record. Ako ang humingi ng record. Ang anak ko pupunta dito. Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun. Bigyan mo ng pagkakataon. Kasi ayaw naman mangyayari yun. Magdadala ng galing. Ayaw niyang papasukin. Ayaw niyang papasukin. Grabe, deprivation naman. Abuso naman yan. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila. 80 anyo. Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear. Yes sir, hindi papasukin sir. Okay. Yes sir, hindi papasukin sir. Kini binastos naman gini. Binastos naman gina. Nya ang mga tao nga nagtanaw ni makakuha simpatiya si Presidente Duterte aning kalakihay noon. Timan ini na. Ha? Foul man. Foul oy. Ya, tuwa sa kay eroplano, nakahatag siya mahigala og mensahe didto mahigala sa eroplano o gisugat siya mga kaigalan sa mga Pilipino dito sa Netherlands. Asa mo to yung mensahe sa eroplano dong, be, gamay lang. Ato kay nihatag tog mensahe si kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga higala paminawon to kadali. Sige dong. Asa man to dong names katong usa. Naasa sa eroplano nga naghatag sa mensahe mahigala. Kini. To my countrymen, just to give you the current situation. I am about to land sa Hague. Galing ako Dubai. Stopover for it's a long haul, it's a long flight. Okay ako. Doon na touring. And I think this is something to do with the law and order now. At sinasabi ko naman sa mga police and military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga. For the whatever happened in the past, ako na yung
Okay, mo ni mahigala niya mensahe padong na sa tugpa mga kailan. I know nga nakakita namon ini, ako lang nang gibalik mahigala para doon na tayo mga dugang pag-analisar ani. Unya pag-abot sa Netherlands ang mga tao dito, mga sukit tigpaminaw. Bida nagtapok ang katawhan oy. Asa man tudong katong sa Netherlands bet alay pakita gamay kino. Nani si audio. Let's go. Ano daw? Kabila na naman? Sa kabila daw tayo, sabi. Ay, hindi dito. Kabila daw. Bakit daw? Siguro may dadaan. We will see. Baka. Kini mga Pilipino dito sa gawas, iso man yung patapukon, pero yan, tapok oh. Guys, grabe guys. First time ever. First time pa mo? Lights on camera guys. Hello. Hello. Grabe na Everybody to, so Pilipino. emotional dito po guys. Sabi po. First time di ko nun oh. Sinarado po talaga yung mismong road dito guys because of this. All of the roads were closed here because of this guys. We love you Tatay Digong. Send him back! Send him back! Send him back! Send him back! Okay, ato itiwason niyo taon mahigala ha. Tiyan mo na. Kani magkatapok mga Pinoy dito mahigala. Hindi na basta-basta oy, ha? Labi na to as gawas nasod no. Ano nagkakita-kita sa dito, nagtapok sila. First time ko kuno ring anin katapok sila. Imagine ka na. Unya, ay kung ina pasanginlan pa nagbutbayeng po na ron. Ato na agi katawa mahigala. Wala ba ni akap yaman maabot ang akap dito gyud. Ganta nagpagtagad mga sukid tigpaminaw no. So sa ako nangingon kung kanta pa ni kamo diha mga naminaw, relax mo kay kung kanta pa ni napa ni first sansa pa wa pa tagabot chorus. Standby lang una mahigala to lang padayon yang total standby alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na kanon dayon. Mosunod sa ato mga lokal nga mga balita, balik pa ta sundugang pang mga komentaryo mga hisgutanan. Ani mayong buntag mga kasama ato mga naminaw karos radio nagtanaw sa Facebook live sa ngalan ni Attorney Rufil Fernandez Banyok ato ang regular anchor karong buntaga oni ako inyong kasamtangan nga makauban no nga modala karong adlaw karong buntaga sa iyahang tulumanon mga sukindig paminaw kay do na sa importante kay lakaw no kita maoy mo tiwas sa iyahang programa. Straight to the point. Ato mga kaigsuunan ha mga sukindig paminaw si kasamang radyoman Benji Tanghian ni ha ito mga naminaw bitaw karon na diha mayong pagpaminaw niyo may pagpamahaw sa mga namahaw karon mga orasa o sa mga ana silahan tagsa ka mga gitrabahuan o sa karon nga mga orasa maayong buntag kaninyong tanan na kutob sa nagpaminaw na to o kutob sa maabot sa labyog sa tuang pagpanagsibya. Okay, unya karong nga buntaga mga sukindig paminaw kagabi dugay ta nga nahuman sa programa nga straight to the point ha. Alauna nakapin mga sukindig paminaw tungod kay atong giatngan ang pag-abot ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa Netherlands mga sukindig paminaw unya ang atua di ay nga makababayan dito kato mga Pinoy nga tua mga kasama sa Netherlands sus sayo pa kayo kadlawon pa dito na gaatang na sa kanang naang sa may ICC nga headquarters mga sukindig paminaw sumuna nga ato nang tagag pagtagad doon kay kanang naang kuan dire kanang naang adagan kadito nga mga o kanini maone ang pagkuan dugay kayo sa nga niabot dito ang katong gisakyan niya nga aircraft pero putin dugaya nga nanaog
Agis ni Dugaya na naog god diri nangatog lang guming kasamang kidiris to ang kanang nanganan source booth god. So mo ni ang kananaan nga pagtugpa na niya katuyang gisakyan mga sukindig paminaw gikan diri sa Pilipinas ito agis Dubai kayong paingon mga sukindig paminaw sa Netherlands sa mo ni kani ko no ato ko no paminaw ni nga naa ba ni sa ikwan na kanang naa nga audio kasamang names okay kay kani niya mao na ni mo ni pagtugpa na Die staat snel stil. Hinay na kuan. Ja, denk het ook, ja. Net haal je net weg. Redden? Pagtugpa na niya. Tugpa o niya. May gani in taon kay safe ra nga nakaabot dito mga sukindig paminaw si kanhi Presidente Duterte. So naabot na alas 4:54 dito mga sukindig paminaw sa The Hague. Ja. Kani mo ni. Pero diris ato sa Pilipinas, alas 11 na to kapin gabi kasamang kin, hapit na alas 12. Diyan na O di may truck ni babag-babag, unsa man ni babag nga. So ana niliko na. Mo ni ang pag-abot ha ni. Diyan na kani nagkaduol na pa si makita diri na si kananaang kani Presidente Duterte. Sige, aron ko ano na to kanang ato ang i-zoom kay nagsugod duman ig-zoom para makita na to mga sukintig paminaw. Standby lang sa tagadali ha. Standby lang sa tagadali, mo break sa tagamay mga kasama ato ipadayon na karon tatos tong pagbalik. Balik ta mga sukindig paminaw diri sa tuang pagkulo kabildo karon buntaga ha kay ato nga gipakita kay niabot go diri sa kaning ang oras sa Pilipinas alas 11:54 sa gabi mga sukindig paminaw unya kana alas 4:50 alas 4:59 ba to dito kasamangkin sa ilahan no sa The Hague mga sukindig paminaw pero dito ang atuang nga mga kaigsuunan nga mga Bisaya mga sukindig paminaw dili pa mga taga Mindanao dito ni kwan gatapok og maayo dito sa gawa sa ICC no atong balikan kay atong balikan katuntuan nga pag-abot na sa airport mga sukindig paminaw si kanhi Presidente Duterte kay aron nga ato makuan kay importante kining iyang pag-abot god nga safety siya nga nakaabot unya kisamay ni sugat niya ingon ana bagyod mga sukindig paminaw kananaa nga kanindot sa ang ilahang seguridad silang airport dito mga sukindig paminaw sa Rotterdam Straight to the point. Okay, atong balikan to katuntuang nga pagkuha na katuntuang nag-aginod na mga sukindig paminaw nga nitugpa na gyud sa airport so mo ni kanang naa nga katong sa kwanto ganina kasamang names katuni kuha na gyud sa katuni kanina na kani aginod na gyud na hinahinay atong kuanon minaw na to. So mo ni ang gisakyan niya ni kanhi Presidente Duterte. Ang tanawon o gamudong aw ba? Niet te veel bewegen. Medyo ni kuan gamay. So mo ni ang pagkuha na sa runway.
Kanini ko na nagkaduon na ko na at least makita na to ron. Medyo ni kuan o gamay sa ilahang kuan dito. Ilan signal mga kasama. Na. Pareho sa dediris ato no nga kuan sa loading sa to internet kasamangkin. So mo ni iyang pagkuan. Nahinag aginod na sa runway na. Ni ang kuan, kanang na ang adana ni kuan na liko na. Makita ba diri ka ni Presidente Duterte? Diri man to naglingkod ay. Amo tingali ni murag nay ulo. Basigi zoom ni ron di makita na to ni nga. So na. Tugay na kaya maabot ka dito ilang runway sad kasamangkin, no? Loading dito kasamangkin ilaha kuanta tingali sila dito. Kani mo na ni. Pura magnay ni kuan lagi sa tubangan sa ligid gialihan usam ning giali kasamangkin bato ning giali. Mo na ni siyang kakuana pagka hunungan niya tingali. Naman nilingkod nga kuan kanina sulot o green nga kanang yellow green adara na. Ay lang nagibangilan tingali ni sa may. Ato ni agi kulo komedya mga kasama hakay kanang na ang uban in town di pagyud nato malilo nga do na pagyud mga nasakitan nagsakit ang dughan. Do na pagyud mga dili pa ka move on labi na tong mga dumadapig yod lunlon patay dumadapig ni kanhi Presidente Duterte. Ada na gikuan ni. Agi bangilan dili day bato gibangil dito kasamangkin ako bato mo gikuan. Metal ni nga naay rubber nga ibangil sa ligid sa eroplano. Dili paredes atua dire nga og dili kanang naang dagkontadtaran na ibangil. Sadya na. Nagbangilan ni taon. So mo ni gikuan ni tan-aw ni wa pa ni naog ang piloto. Gibangilan pa ayo hagbangil ha kay sus ang pingi in taon ng amo ang kanhi presidente diya ninyo ha kay kanang naang at least gibangilan nilang tarong kasamangkin. May kani. Uni aman lagi ning bus nga sa man ni bus ni. Sali-sali po ning niang bus nga murag biyahian sa Minglanilag IT Park yate. Na kani at least na nagkuha na to niagi ng boss. So ana taon dito may gani kay safe ra nakaabot dito kasamangkin sa airport, no? Kana in taon ninyo na ang pingi in taon kay bisan og inyo na nang gidala diha pero daghan nga mga Pilipino dili malikayan mga sukindig paminaw o dili ikalimod nga daghan nga mga Pilipino nga padayong ni pangga paghihapon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte makasama ha. Kani sumone nga kuan. So dili bato nang gibangil ha kuana kanang naang kanang naang metal na nga naay rubber ha kay pero dres ato gud makuan matag kanang kargahan nagtubo kasamangkin nga muhunong gani bangila nimo diha og katong ginabas nga kahoy nga dako baka dakong bato ha. Pero kani mga sukindig paminaw dili ha. Unya katon to mo to ang pagkuan niya pero ang katon to ang pag abot na didto mga sukindig paminaw sa kanang naa nga ICC, no? So at least kato nakaabot naman to dito. So mauna ni na ato lang gikat kay murag dugay. Kani. Mga supporters ni kanhi Presidente Duterte nga tuwa sa
atubangan sa ICC. Singgit sila mayog Duterte. Duterte ilang singgit taon, oy. Sus, putin daghana ka sa mangkin. Oh? Kita niyo po mga kaibigan. Oh. Oho. Sinyagitay. Duterte. Kaning uban gikan pa ni Slagyo kasama kin, di ba? Gianha lang gyud. O Duterte. Oh, sumuni oh. Puting pagkakuan na daghan pa kayo gyapon dito. Nagdala mga sukintig paminaw og Philippine flag ang atuang kani oh na kanini og gikaway-kaway ang mga Philippine flag. Oh. Diha tubangan sa ICC. Let's go. Ano daw? Kabila na naman? Sa kabila daw tayo, sabi. Ay, dito. Kabila daw. Bakit daw? Siguro may dadaan. Baka. Ano ha? Ang mga Pilipino nga naghulat og pila ka oras. Guys, grabe guys. First time ever. First time Lights on camera, guys. Hello. Everybody so emotional dito po, guys. Sabi po. Asunan kani kasamangkin oh nga. Sinarado po talaga yung mismong road dito, guys, because of this. Oh, gisira dito ilang dalan. All of the roads were closed here because of this, guys. We love you, Tatay Digong. Send him back! Send him back! Send him back! Send him back! Send him back. Send him back! Oh. Send him back ang ilahang gikuan singgit. Nga kanang naa nga ipabalikon diri mga sukindig paminaw. Sunan ka anak kasamangkin, ha? Kani mga naay mga senior ganito emotional, no? Grabe ka. I cannot even talk, guys, because it's so weird, the feeling. Oh. Hindi natin nakita si Tatay Digong kasi nga para siyang pinasok siya ng pabigla doon sa kabila. Sa kabila siyang entrance. Sus, grabiha kadaghan, no? Sunan kani nga. Or that was allegedly na siya yon, pero ngayon iba. So sa dinig mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulup. Di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y bughang. May dalagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kay pagbay di magdidilim. Lupa ng araw ng hatid pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang matay ng dahil sa'yo.
Sus makapanglimbaw sa balahibo kasamangkin oy. No? O nang limbaw tong balahibo. Send him back! Send him back! Send him back! Send him back! Oh, sunan ka niyo? Send him back! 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 Biha oy. Send him back! Send him back! So guys, yung road dito guys, mismo talagang kinlose talaga siya. So walang makakapasok talaga dito na ano guys. Oh. Tanawa ha kaning niya nga. Pagkapanglimbaw sa balahibo mga sukin dig paminaw. Kaning ingon ani god og. Basi oga mo ingon unsa man ni sila? Basig mo ingon. Follow the rules, follow the rules. Ito po talaga nangyayari ngayon dito guys. Everybody, we are asked to obey the rules. Guys, nawala na ako. Tanawa. Kani na ni mga tawhana dili ni madala ni maghakot oy. Kaya naman naingon gud ka sa mangkin gihakot ko no. Kani mga dato ko ni mga namuyo na to mga Pinoy nga nas Netherlands. Kaya na nga nakabana og mga. We no longer have the banner guys. Taga wala dito. na tayong banner po. Wala na po dito yung banner. Send him back! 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 Sinisigaw po ng ating mga kababayan ngayon. We want former President Rodrigo Duterte po to be brought back to the Philippines where he can Hindi man lang pinahalo. be tried by our courts which are completely working, functioning very well. So I really cannot think very well right now because I'm so emotional. Parang nagiging blank na yung utak ko. So grabiha Yung banner kay dagang dili na makuha ng banner actually because they already left. So makita gid nimo kasamangkin nga bisan og dito sa abroad. Naapagyapoy mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte. Kanini mga taga Mindanao maning uban, mga Mindanao ang uban diri sa Cebu, ang uban mga Bisaya ning uban. Tanaway lang mga sinultian god, wa gyud kanang puro ga, So mo na nga kaningon ani di ta maka kuan nga kaingon ta nga diri lang apil dito sa abroad mga sukin tigpaminaw. Pero ni anang pagkaudto doon na po'y nipahigayon og lihok protesta kani mo na niyang pagkuan lihok protesta kadto makritiko ni kanhi Presidente Duterte dito sa pero imong tan-awon ang gidaghanon daghan gyud ning ni ang kuan no kaning daghan gyud ning mga dumadapig mga sukin tigpaminaw kani mo ang tao ba kana mingon ana og pananglitag imuhan ng hilo-hilo kwarta nga mo apil og rally di na mo kuan oy mga kanang dili gikan silang kasing-kasing unya imo nang hilo-hilohon nga adto ta apil tag rally kinay ayuda mo rag paminaw ko bisag pila pay ayuda kani galing kay kaning ilaha gikan kasing-kasing kasamangkin so nang kuan bagod sila dia buntag pa sila hantod nagabin-an pinaabot makasama o niya dunay tulo tingalito or mga sobra sa tulo ka mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte gidadaan sa og kanang jacket kasamangkin nga para pambugnaw kayo para kanang jacket nga dili ka kuruyon ba kay bugnaw kay dito man tugnaw kay dito sa ila sus grabiha ani nga kuan oy sa kani mao ni dire nga somni sa we stand with Duterte mao ba ni kanini ang lang nga kuan so pagkakuana ani no kanang naa nga makapanglimbaw sa balahibo ba pero kadto naa sa mga kanang naa nga kani mao ni ang kanang karon taud-taud karon taud-taud ato sang ipakita ang kadtong mga kritiko ni kanhi presidente nga tuwa sa didto sa ICC
So doon ay mga dumadapig, doon na po'y makritiko, dili magyutanan 100% makasama. Pero atong tanan, atong itande unsam sa ilang singgit mga kritiko ni kanhi Presidente Duterte dito sa gawas sa ICC og dinhi mga sukindig paminaw sa Pilipinas. Karon taw sa tong pagbalik kay daghan pa nga mga ato ang angay nga mahibaw-an na dito usab karon nya atong gi-update karon nga makakuha gyud ta og kontak dito mga sukindig paminaw sa ICC. Kay ang uban wa na mo pauli tuan na dito nang higda mga sukindig paminaw sa gawas. Karon taw sa tong pagbalik mga kasama. Straight to the point. Ato makaigsunan to mga namina usab karon diri sa radyo nagtanaw sa Facebook Live. So mo nang ato ala ni nga gi kuan karon ato ang gisgutan ang pag-abot ni kanhi Presidente Duterte dito sa Netherlands mga sukindig paminaw. Diin nagatuo ta kasamangkin nga ang kanirang iyahang mga dumadapig diri sa Pilipinas ang mupahigayon ba og kanang pagtapok nagkahiusa naghimo mga sukindig paminaw sad og nationwide nga kanang naang prayer rally candle lighting mga sukindig paminaw kagabi pero puti daghana halos tanan nga mga lungsod syudad nagsagipahigayon nga nationwide prayer rally kagabi daghan kaayo gyapon nga mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte nga wa gyud kapugong sa ilahang emosyon kasamangkin ni patulo sa luha dinis Pilipinas. Pag-abot niya dito sad sa gawas, tuwa sad putin daghana. Putin daghana sad nga mga tao nga mga dumadapig niya. Di makalikayan gyud kay muna naman sa iyahang kanang naang kanang pinaagi sa iyahang warrant of arrest mga sukindig paminaw. Muna nga duna say mga kanang kritiko niya labi na tong mga kuno kato mga ni kanabitaw murag ni tabang mga sukindig paminaw sa pagpangitag hustisya ni adtong mga nabiktima sa war on drugs. Amo na nga daghan nga mga kritiko gi kuan mayo sad kanang naa nga gisaway si kanhi Presidente Duterte sa uban mga sukindig paminaw ato kuno kuanon tong katong atong nga pag-abot sad nila niya kasamang names nga grabe to nga kana bang naang ang tao ba ang bulog sa tao didto makasama tiyaw mo na kana ba kanang gidaganon sa tao niya mga dato naguna sila kasamangkin kana mga dato baya bisan dinis ato dili kay na kana bitang kanang tig-apil-apil anang mga kanang mga kuan diha kanang mga rally-rally kanang mga dato pilar kabuk mo apil ana pero kani sila kwartahan disakyanan lagyo kay gigikanan dito mga sukindig paminaw sa gawas pero niadto sila dito pero imo nang ingnon nga kana bang ikaw kasamangkin bisag wa kay gusto nya bisag unsa nimo nakasuod na imong higala diha pero wa kay bisan gamay gusto nga pagpakitag suporta anang tawhana bisan pa dagway pila ka ayuda imong imong kanang naang ilahang kuan nimo ihatag nimo murag gani ka mo adto pero kani sila dito ang mga kaning ni mga sukindig paminaw ang mga supporters na dito kaning ni basig mo ingon mo nga duna ni ayuda wa ni ayuda kay may congressman nga ni pirma dito sa Netherlands basig mo ingon mo ni anha na sila diha kay nay ayuda anya kay sa may ayuda nga murag wa may congressman dito sa Netherlands gan apil og pirma naa ba ka sa mangke kani sila puro ni sila busy sa trabaho puro ni sila busy mga sukindig paminaw sa ilang trabaho dito unya busy sila silang trabaho pero ni adto lang gyud para pagpakitag suporta ang uban ng hilak sa paredes Pilipinas sumuna nga makita nato bang ang bulog sa mga tao na dumadapig ni kanhi Presidente Duterte ang kanang uban kana tingali bonus na lang tingali ng donay ayuda kasamangkin kay gabi nationwide makita man gyud ninyo social media nationwide nga free rally daghan kaayo magkasama diri sa kuan atos Pilipinas pero dito sa dagana sa mga supporters niya busy kay trabaho pero ilang gigahinan og adto dito kani mga tawhana og dili man kay independent man kasamangkin magisgot kag ingon nga amo adto ta kay dili niya tatabangas gubi dili nita tagag ayuda dito nga munay muna dunay AX dunay tupad baday unsa diha dili ni intaon mahadlok sila di matagaan oy kay kwartahan kini sila kwartahan man pero matingag ka nga nganong ingon ana ka kana bitaw ka bugat ingon ana ka init ang ilaha mga sukindig paminaw pagdapig paghatag og suporta ni kanhi Presidente Duterte kanhi tiaw mo ni ato ang ikuan og gamay kana na atong ikuan ang audio og balik kay murag makapanglibaw labi na tong pagkanta nila sa lupang hinirang kasamangkin kanang ato ang kanang hello feeling mo
aming ligaya na Ito, ikuha na to gamay. Ibalik na to gamay ko. So, sa atin mo ay buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulop. Di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo buhang. May dalagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kay pagbay di magdidiling. Lupa ng araw ng hatid pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang matay ng dahil sa'yo. Oy! Duterte! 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 Send him back! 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 Oh, sunan ka anak kasamangkin? Unya, imagine na ha? Yung road dito guys, mismo talagang kinlose talaga siya. Kung walang makakapasok talaga dito na ano guys. Nabiha, oy. Mismo ato mga OFWs kasamangkin. Nga, di man sila Follow the rules, follow the rules. Kabiha, oy. Oh? Gikan sa lain-lain nga mga cities. Talagang nangyayari ngayon dito guys. Everybody, we are asked to obey the rules. Pero diri pa sa Pilipinas kasamangkin ang barikid sa pulis anay grabe kadaghan. Ang kaning mga sanan ka ang taga Netherlands nga mga pulis nakasabot sila. Nga grabe ang ilang pagkanina ang pagsuportas mga tao. Imo makita wa may mga pareho diri sa Pilipinas nga ang barikid grabe kaayo nga mura ba og kanang mga tao dili taga Pilipinas. Wala na tayong banner po, wala na po dito yung banner. Send him back! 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 Sinisigaw po ng ating mga kababayan ngayon. We want former President Rodrigo Duterte po to be brought back to the Philippines where he can Hindi man lang pinahalo. be tried by our courts, which are ano na ning pagkagabi pag-abot na. So karon ato sang itandi kay basig mingon ang uban nga ay katurog yung mga dumadaping Duterte mo ipakita. Ato sad nga ipadungog nimo kay tuwa say mga grupo nga nagrally mga sukintig paminaw ni anang pagkaudto diha atubangan sa International Criminal Court kon the ICC dito sa Netherlands sa dahig mga sukintig paminaw nga kadtong makritiko ni kani Presidente Duterte. Ato ikumparar ba kasamangkin do na man gyud dili naman nakingon ganiha nga dili 100% nga ang mga tao diri sa Pilipinas bisan dito sa abroad dili gyud ang Duterte gyud tanan dunay wa sa makauyon dunay si wa makauyon tan-aw na to ning pipila ka mga kani nagrally sad mga sukintig paminaw ha awat ta ka kuan ani kanini ada sa dito sa gawasad o kani ay mo ni nagikan no kanini sila Justice for all the victims of Duterte's crimes. Justice now! Justice now! mga kritiko ni Justice for the thousands of victims of his administration's war on drugs and the campaign of other human rights violations. Inflicting pain and grief amongst thousands. kasakit og kagulanan kasubo
we are calling for justice, not only for the victims, the 300,000 victims of extrajudicial killing, but for the Filipino people as well. There is blood on his hands. Kana ihunong sa kuno unsa man ni? We demand justice and accountability. Rodrigo Duterte is a war criminal. Unya hashtag Duterte panagutin, Duterte kriminal. Amo ni ang gipandalasan sa mga placards sa mga kadtong mga kritiko niya dito sa ICC. Nya naibutang diri ni placards nga justice, nya mga picture sa mga biktima, kunuhay onya for EJK victims. We just want we want him to be jailed. We want him to suffer, but he actually is lucky because he is experiencing the due process of law compared to the victims that they were just being shot and killed without any due process. Rights and international solidarity. Di pa gibuhatan pa nilagnaong si Balikbayan heavily protest the massive Well, this is great news for Filipino people. Kritiko ni niya. We've been waiting for this one. We've been fighting for the victims of extrajudicial killings that they get the justice that they deserve. And now we are very close to this one. This is very, very close, and we are so happy. And I'm here to show my appreciation to ICC by doing its job to end impunity. Demand justice. We call on everyone to see this as a continuing fight. Sumaon ni ha mga nya sa man ni Pilipinas ug unsa man ni nga flag ning usa ka samangkin? Flag ba ni Netherlands? Ang kadalam nig flag sa Netherlands ug Pilipinas ya. Akito na tingali sa dito gapuyo. Pero yang kasing-kasing duha na Pilipinas og dito kay kani mga kritiko ni ang ating former president sa mga banyaga. It's so shame. Nakakaya yung ginawa nila, oh. Nakakaya, pinahiya nila ang ano natin. Meron kayong Money. Pinaparatang lang yan. Dahil takot sila ay 2028 is approaching. Takot sila. Kani mga dumadapig na niya. At lahat yan sila, walisin yan. Dumadapig na ni kani Presidente Duterte. We are here actually because we want to show our love. Kani dumadapig ni niya. Beloved former President Rodrigo Roa Duterte po. That's basically the gist bakit nandito. Dumadapig ni niya. Kato ganiya, katong nauna nga video. Love and support. Tinuturing naming tatay ng mga Pilipino. Yeah. Ako naka-apply ko last time katong rally na mo support it. Ha? So ato nga kuno, ato nga ibalik ko na to gamay. Okay na, natanawa kani mo ni ang mga kuan kanang na ang mga kritiko ni ha. Mga kritiko ni mga sukin tigpaminaw ni kanhi Presidente Duterte nga garali pod not only in the Philippines but also in front mga kasama dito sa ICC ha. So muna nga pasimingon mga wa may kuan ang dumadapig raman ni kanhi Presidente mo naa dito naasad doon na sa mga kritiko makasama nga tuwa dito ha. Karon to taod ga tuwa man dingi mga kuan bagon say kay basig mingon silang kana ring dumadapig tanan dili oy naaman ha. So karon to taod makasama ato ang balikan kanang naang mao nga mga kanang nang isyu ha. Balik ta mga sukintig paminaw mga kasama nato na minaw diri sa tuang pagpakig-uban sa tuang pagkulo ka bildo karon buntaga ha. Niya mo na nga tuang tagag pagtagad karon ang inyong mga mensahe usab kay inyong gipadangat diri sa tuang tulumanon kay daghan kaayo no nga mga pa-shout out daghan sad nga mga reaksyon na karon nga mga orasa makasama. So karon taud-taud ato nang hatagag pagtagad unya sa dili patamo padayon sab makasama sa ato ang isgutanan karong buntaga ato sa nga kuanong kay di atay kuan sab importante kaayo ni oni ato ang mga naminaw karon no importante kay ini nga masayod ta nining iyaha nga mga plataporma og pagpakabana anya diri nato sa Sugbo og sa ato ang nasod Pilipinas no. So karong orasa ni bisita diri makasama ang ato ang senador nga si Senador Francis Tol Tolentino no. Ato sa siya nga
kuan og reaksyon ani panghitabo karon og uban pa ang mga kanana ang plano niya kun makabalik siya mga sukindig paminaw or mudaog siya pag balik pag senador karong bugnong lugaynon or kalong eleksyon Mayo 12 karong tuiga makasama ha. So dali sa sibianan ato asa nga hinabion og kadali ha. Magandang umaga Senator Tol. Welcome po rito sa himpilan ng DYHP Arimen Cebu. Si Radyoman Benji po Senator ang makasama at makausap mo ngayong umaga. Kumusta po Senator? May buntag Radyoman Benji sa ating po mga kaigsuunan dito sa Cebu. Ito po si Senator Francis Tol Tolentino. May buntag po sa lahat na nakikinig ngayon. Mga ilang araw ka na rito sa Cebu? Parang Monday pa ata ako dito kasi naka-attend pa ako ng birthday ni Congresswoman Chia kahapon. Nasa Cordoba ako, tapos nung hapon sa Naga City. Tapos the day before saan na ba? Nalipong na ako, nasa Konsolasyon. Susuroy-suroy lang. Suroy-suroy na lang. Tapos karon mamaya sa Liloan. Matagal na ako dito, pang 4th day ko na ata ito. Okay. So mga ilang araw ka dito? Siguro baka ugma, wala na ako dire. Nakapoy na, matagal na ako dito. Nakakain, nagkaon na ako sa Carbon Market. Nakasimba na ako sa Basilica. So matagal na po ako dito. So sa mga malaking pangyayari kahapon, so nandito ka sa Cebu. Nandito po ako. Kung ang tinutukoy nyo yung sa ICC, nandito ako sa Cebu, pero nalulungkot din tayo kagaya ng mga maraming Pilipino sa mga pangyayari na dinala ang dating presidente sa ibang bansa. Nalulungkot po tayo ron. So ano po yung magiging reaksyon ninyo bilang abogado, Senator Tol? Bilang isang ordinaryong isang Pilipino, hindi po dapat panghimasukan ng ibang husgado ang karapatan ng isang Pilipino, lalo isang matanda na baka may karamdaman pa, may sakit. So dapat siguro mapangalagaan din siya bilang isang abogado. Meron kasing Geneva Convention on Consular Relations. Dapat yung embassy natin sa The Hague pangalagaan siya, mabigyan ng gamot, tamang pagkain, kasi kung in isolation siya baka kailangan may mangalaga din sa kanya. At saka katungkulan yon ng embassy natin sa The Hague ni Ambassador Malaya na pangalagaan siya. Okay. So punta tayo sa ibang mga katanungan Sen. Kasi alam namin na walang tigil po, Senador, ang pag-aray ng ating mga kababayan sa walang tigil ding pagtaas ng presyo ng kuryente. Bakit po ba hindi mapigilan ang pagtaas, at ano po ang nakikita niyong solusyon dito bukod sa mga praktikal na pagtitipid at pagbabawas sa konsumo ng kuryente? Alam niyo po, si Senator Tolentino yung nag-file ng Nuclear Regulatory Framework. Naniniwala po ako na ang solusyon talaga dito, dahil marami rin tayong island provinces, talagang we go to a cleaner nuclear energy. Medyo mahal ang simula ng investment, pero mas mababa po talaga ang magiging presyo ng elektrisidad. Pangalawa po, si Senator Tolentino rin yung nag-file ng bill, yung Senate Bill 1275, kung saan naalisin na yung VAT ng kuryente, yung 12% VAT na malaking epekto talaga agad. Ngayon, sa Metro Manila, may balak pa magtaas ng Meralco. At kung makikita nyo, iba't ibang probinsya, may 15 pesos per kilowatt hour, may 12, may 13, may 16 pa raw. Lalong-lalo na yung mga island provinces. Ang hirap po talaga. Kaya ang proposal ko po sa madalian ay amyandahan yung Section 108 and 109 ng National Internal Revenue Code para sa ganun alisin na yung VAT. At wala naman pong mawawala sa gobyerno, kasi yung 12% VAT mapupunta sa bulsa ng ating mga kababayan at magiging bahagi ng panggastos nila. At yung bibilhin nila, meron naman VAT. Halimbawa, yung tatay nakatipid ng konti, binili ng sapatos yung anak niya, yung sapatos may VAT naman yun. So may kita pa rin ang gobyerno, at bababa din po yung presyo ng ilang mga bilihin kagaya ng frozen products, hotdog, mga chicken,
So, malaking tulong po yun sa ating mga kababayan. So, you made mention about 12% VAT. So, kahit po malaon na tayong nakalampas sa pandemya, may mga manggagawa at kampanya pa rin pong nag-work from home. At least ay ang iba nag-blended scheme na ginamit na kanilang pagtatrabaho. Ano po ang positive impact na hatid sa mga negosyo at industriya ng exemption sa internet services ng 12% kasama VAT? po yun. Pag na-exempt din yung internet, malaking kabawasan din po yun. At mapupunta, mag-i-increase po yung purchasing power ng ating mga kababayan. Pero yung sa internet kasi, technology to malaking investment ang required po sa private sector na kailangan mabigyan ng incentives ng pamahalaan, tax or whatever measures kasi sa simpleng pagpapaliwanag, kulang talaga yung cell sites natin. Pwede siguro tayong mag-satellite base na lang. Sinasabi ko lagi, halimbawa sa Vietnam, 90,000 ang towers nila. Ang towers sa Pilipinas, 17,000 lang. 17 lang. Ang layo. Kaya kahit isang tower, 5,000, 6,000 na nagsishare. So mahina talaga yung connectivity natin. So hirap yung mga estudyante natin sa pag-aaral. Doon sila re-research, nagsasabit ng assignment, online classes, at lahat na. So, dehado tayo, pati sa ease of doing business, kahit kayo, ito sa istasyon nyo, nagla-live tayo. Kung yung mga nakikinig sa atin, sa inyo ngayon, mahina yung signal, di hindi rin makikita yung live stream ninyo. So, napakabigat po. So, yung pag-alis po ng 12% VAT ay makakatulong dahil may increase yung purchasing power ng mga kababayan natin. Pero, may obligasyon pa rin yung mga telcos na i-increase yung investment nila. Okay. So, sa pamamagitan po ninyo, Senator, ay lubusang naisabatas ang pagtatakda ng hangganan ng ating mga karagatan. May tuturing pong ligasiya ninyo sa kasaysayan ng Philippine legislation ang Maritime Zones Law at Archipelagic Sea Lanes sa may pagkaraniwang pananalita na po. No? Ano po ang kahalagahan nito sa buhay ng kinabukasan ng ating mga sambayanang Pilipino? Mahalaga po ito kasi doon sa yung dalawang batas pong yan, halimbawa po yung Maritime Zones Law, yun po yung magpo-provide ng tamang mapa ng Pilipinas. At pag nagawa po yung tamang mapa ng Pilipinas, makikita natin na yung West Philippine Sea ay very rich, hindi lang sa mga isda, kung hindi sa mineral resources. Mas mayaman pa ho yung West Philippine Sea sa Middle East sa langis. At pag nakuha po natin yan, na-develop po natin yan, pati yung natural gas, mumura din po yung kuryente, mumura din po yung bilihin. Kaya kailangan po nating ipaglaban yan. At si Senator Tolentino dun sa Maritime Zones Law, yung Republic Act 12064, ako po yung nagpangalan na for the first time sa isang batas yung pasalitang West Philippine Sea. Wala po dati yung West Philippine Sea sa batas, sa statute books natin. So nailagay na po yan. So kailangan na lang i-implement na maayos at pangalagaan natin yan. Kahit kine-claim ng China ang Palawan, ay atin talaga yung Palawan. At dito naman sa Sugbo, kasi ginawa natin sa Maritime Zones Law, maliwanag na yung municipal water, territorial sea. Dito sa Cebu, project po ni Senator Tolentino na magkaroon ng dito ma-base yung malagay yung PNP Maritime Command. Kasi tayo, nakatingin lang tayo sa Coast Guard at Navy. May PNP Maritime Command, ang tingin ko within this quarter, magga-groundbreaking na sa Naga City po natin lalagayan. Yun po yung magiging base para sa whole Visayas region. Sa Naga City, Cebu. So, malaking tulong po yan, anti-smuggling, rescue search operation. So, dito po natin gagawin sa lalagayan sa Cebu. Okay. So, ano po ba ang mga makabuluhang batas ang iyong nilalayang isulong sa Senado? Bakit po nararapat Senator Francis Tolentino sa buto ng ating mga kababayang Pilipino? Ako, marami tayong plano pa, lalong-lalo na sa yung mga problema natin. Daghang problema pa ang atong nasod, lalong-lalo na sa foreign relations. Hindi po pwedeng biro-biro lang yan. Yung sitwasyon natin sa West Philippine Sea, yung trade natin sa ibang
bansa. Hindi tayo dapat dihado. Yung trade natin sa Japan, sa Korea. Gusto ko po mapalakas yung trade relations natin, international relations through the proper laws na sa palagay ko makakatulong si Senator Tolentino. Ganun din po sa mga LGUs natin. Marami na tayo na nabuhat na balaod. Yung automatic reclassification ng mga lungsod, munisipyo, fourth class, naging second class, naging first class, nakakatulong sa kanila. Ang gusto ko po, siguro madagdagan din yung, nabanggit ko kanina yung gusto kong tulungan din yung mga riders. Gusto ko yung magkaroon sila ng sapat na compensation. Kasi ngayon, commission basis lang sila. Ito yung gig economy, GIG. Magkaroon sila ng tamang overtime pay. Gaya nitong kaping itong iniinom ko, baka deliver ito. Overtime pay, 13-month pay, PhilHealth. Kasi sila yung, nagsimula ito ng COVID, sila yung nagdi-deliver ng mga pagkain natin. Pero commission basis sila, umulan, umaraw, bumagyo, nahabol ng aso. So, mapalakas natin yung ekonomiya by helping the other sectors who are really contributing to Philippine economy, gaya nga ng mga riders natin at yung mga maliliit na small and medium scale industry. Siguro, sa hanay na agrikultura, sinusulong ko pa rin na mabigyan pansin ng mga kabataang Pilipino ang kahalagahan ng agrikultura. Dwindling na yung mga student population natin sa Los Baños, yung kumukuha ng agriculture. So, ang gusto ko po, kagaya ng panahon ng tatay ko, may mga agricultural high school. Ma-modernize yung agricultural sector. So, ito yung mga batas na nakikita ko na within the next few years dapat maisulong. Kung hindi, mapapag-iwanan na tayo ng ating mga kapitbahay na ASEAN countries. Sa edukasyon siguro, yung mismatch pa rin. Yung mga nakakapag-aral na iba, nag-abroad naman. So, dapat po siguro yung pinag-aralan magamit din dito dahil dapat may oportunidad sa Pilipinas. So, yung skills at yung matched needed labor force ng ekonomiya, dapat may connection yun eh. So, yun po yung mga pinaplano ni Senator Tolentino, lalong-lalo na sa foreign relations na dapat mapalakas natin ang ating sandatahang lakas para sa ating national security. Yun lang po yung ilan. Okay. So, mensahe na lang po ninyo, Senator Tol, sa ating mga kababayan dito sa Cebu at sa lahat na nakikinig ngayong umaga. Alam niyo po, ako naman, ang gusto ko yung pagkakaisa, although siguro may mambabash, gano'n, kasama talaga yan sa trabaho natin. Pero yung mga pangyayari dito, yung mga unang minuto, nag-alay din po tayo ng dasal sa Basilica nung nandito ako noon. Ang gusto ko po, magkaisa ang Pilipinas. Nananalangin po ako sa atong Ginoo na sana ang Pilipinas ay maging matatag, ang ating mga kababayan ay kalmado, ang Pilipinas ay magkaisa, ang Pilipinas ay umunlad, at ganun din po ang lalawigan ng Cebu. Palagay ko nagkakaisa tayo ron at dapat po walang Pilipino na mahirapan at dalangin ko rin ang kalusugan ng dating Pangulo na nasa ibang bansa ngayon. Okay. So, ito po si Senator Tolentino sa ating mga kaigsuunan diri sa Sugbo. Maayong buntag. Dagang salamat, Benji. At kumusta na lang kay Attorney Rupil na kayo po yung talagang haligi dito sa Straight to the Point and sa DYHP Sugbo. Dagang salamat sa pagkakataong ito at lagi po tayong manalangin, dili taangay mawadan sa paglaom, tabangan tayo ng atong Ginoo. Ito si Senator Tolentino. Dagang salamat. Dagang salamat. Salamat kayo. Magandang umaga. May buntag, Senator Tol. Salamat sa imuhang pagbisita diri sa DYHP, Arimen Cebu. Sa tuang nga mga naminaw karon nga mga Sugboanon. Unya, standby lang. Masukin tig paminaw kay mubalik ta human lamang sa pipila ka mga mahinungdanon ka pahinuno. Standby. Balik ta mga sukintig paminaw diri sa tuang nga pagkulo ka bildo usa karong buntaga onya atuang nga nabati kaganiha si Senator Tolentino mga sukintig paminaw dito nabati kanya kay bisita man in town onya ato lang sa gi-interview kay aron nga makakuha tag unsay ang reaksyon na sumoto nga doon na say punto sad kasama nga
kanang naa nga dili gid unta ato dapat ingon atuon, ha? So dapat na dili gid unta ato maingon atuon ba nga panghitabo niya kasamangkin. Ingon siya kay luoy pud in taon sa iyang panglawas na ron unya kanan do na magutay ka galingong balaod sa dinhi, ha? So muna ang kanang na ang munay kuan sa niya reaksyon taon ni Senador Tulnya pagkatong pagkahitabo ade makasama diri pa sa Sugbo ato. Lunes paguday sa diya diri. Nagahimamat mga sukintig paminaw sa mga Sugbuanon. Unya mo na ang palangga matod pa ni palangga ng Sugbuanon kasamangkin, ha? Okay, unya unsa man kasamangkin ato ang mga arit sa mga reports ato ang mga kaubanan or kanana ang padayon tas tong isgutanan kay si kanang Vice President Sara Duterte sa tong kuana orasa kasamangkin mo kuan si Vice President Sara Duterte kanang na ang kuan ni siya ang Emirates flight nya gisakyan ni Vice President Sara Duterte na abot sa kanang na ang Amsterdam alas 7:27 kagabi oras didto mga sukintig paminaw unya alas 2:27 kaganihang kadlawon mo nay oras din hinatos Pilipinas. Kaganihang kadlawon mga tulog ni kasamangkin or piyong-piyong lang tili ka ginagmay dito pero ingon ana god may man og bakasyon imong giadto dito problema man. So muna nga di kay ka makatug kadagan pa ka magipangkontak so na ka alas 2 kadlawon no. Kita pod gabi kasamang kan luwi mo hapit sa alas 3 nakatug pag hinuwat makasama aning ni ang munaog na lagi si kanhi Presidente Duterte sa eroplano. So muna ang moderitso si Vice President Sara Duterte dito mga kasama sa dahig. Unya ang distansya sa Amsterdam paingon dito sa dahig mga sukintig paminaw 51 kilometrahe. Medyo layo-layo unya unsa man traffic dito kasamangkin wala traffic ya dito no. Way traffic dili de pareha diri sa kanang kanana ang iskaryo nga grabe trapika bisag unsa orasa. Nasunan ka na 51 kilometros kasamangki. Ya pananglitag pareho na diri sa Mandawi, Konsolasyon o diri sa Talisay, Tuminglanilya. Dugag South. Unya pananglitag rush hour ka matunong. Samkang urasa maibot dagoy ha. So mauna ang kanang na ang dito walay traffic de dito sa ila. Dili kay ngun ana ka traffic nga pareha diri sa ato ha. Kanang paspas kay ning ang train nga 22 minutos ra. Agrabiha god. Kanang 51 kilometros 22 ra na kuanon minutos biyaheon. Grabiha no. Munta na ilaha nga sirit kayo. Sirit day kayo ni. Mayo unta ni kasamangkin og pareho diri sa ato no. Dili sirit magayo. Daghan gud tang kwarta mga sukintig paminaw ila man ganing gi kuhaag pondo ang PhilHealth kay daghang kwarta. Sige ganit nagpanghatag og ayuda. Unya kanana gani ngun ani mo nindot unta ni ha. Okay, unya atong hatagag pagtagad karon taud-taud sad kay kanang na ang ato ang mga reports ato makaubanan apan ato sa ning hatagag pagtagad sige sinyasin lang ko niya palihog kasamangkin ako na ready na ato makaubanan diha ha. Kay dito sa gawas sa naso dito dayon pag-abot ni kanhi Presidente Duterte dito sa airport dugay kaayo nga naka sakay paingon ngadto sa iyahang kanang detention area ha. So mo na pag-abot dito ang iyang mga supporters dito na dayon na doon na sa mga kritiko dito ni anang pagkaudto pero ang mga kritiko ni kanhi Presidente Duterte murag nawagtang na ni anang pagkagabi awata kay balo kasamangkin og tinuod bagyud to nga kritiko or doon na lang toy mga kanang kababayan diri sa Pilipinas sa kritiko dito nya mo sila mo ay gipamalihog nya gikuan ra ba nga kanirang orasa ba kaning orasa kanang naa nga kapila ka oras ra pero kadtong mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte gikag buntag gipaabot hantod yung maabot anang pagkagabi pero anang pagkahapon anang pagkakilom-kilom na nawagtang man ang katong makritiko ni Duterte dito sa gawas ICC Unong gunay lisod kung dili kinasingkasing imong pag-anha dili kinasingkasing imong pag-anha diya ba nang pagsalga sa usa ka butang pag-apil sa usa ka butang
So gahapon sa nationwide nga kalihukan candle lighting sa mga dumandapig ni kani Presidente Duterte. Atong tan-awon kay ang uban mga sukintig paminaw, grabe sa kabagang tao. Uy, grabe kabaga sa tao. Ang pangutana ini, unsa man ni? Kanang naa nga mutuo ba mo nga binayran ni? Kay ingom sila nga binayran ko ni. Ato ni hatagag pagtagado na sa mga sukintig paminaw. Unya unsa man mo kuan sa tagamay kasamangke og kwanta okay, unya mo kuan sa taha sa tuang nga mga kaigsuunan kay ato ipakita sad ni karon kaning ni ang sa mga rally diri sa kanang naang Dakbaya Sugbo sa uban nga mga lugar diri sa Pilipinas mga sukintig paminaw ato sa ipakita na kay kanang naang ang uban mingon magud nga binayran na pero nasa nag-ingon nga di man na bayra kisa may mubayad ana nga kisa may mubayad ana nga wa man kuan no so muna nga karon kana dito sa gawas makaingon kag di ka makatuo ka sa mangkinoy nga doon na to sila bayad di ko ako di ko makatuo di ko mutuo nga doon na to'y bayad sila kay kana naa na guna kwartahan na guna sila kwartahan na sila doon na nindot nga mga trabaho unya imo lang kuanan nga adi ay 5 kilong bugas di ko mutuo ana. Ang ilaha gyud nga taga dire man sila mga Bisaya, mga taga Mindanao, ang ilaha nga tinud-an yung suporta ilaha ani kani Presidente Duterte. Maupo dinhi mga sukintig paminaw, mga dunay mga nagrally nga mga dumadapig ni Presidente Duterte, do na po dinooy mga pipila ka mga nagrally nga kadtong mga kritiko ani Presidente Duterte dinhi Okay, sa ngalan na lang sa Kritikong Pwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako na lang yung ubos nga lagad sa kahanginan kasamang radyoman Benji Olpos Tanghian. Magpasalamat sa inyo nga pagpaminaw og hantod ugma pohon sa Tony Rufil mga sukintig paminaw. Kaya karong gabi magdungog tagbalik atong tiwason ning isyu ni kani Presidente Duterte kaning sa ICC. Karong gabi alas 10:20 ang takna sa gabion hantod alas 12 mga sukintig paminaw. Salamat kayo may buntag kanaton tanan tatak RMN. Straight to the point.